This newscast is brought to you by Kidney Care. Palamia og himua nga mas masustansya ang mga sudan with Star Margarine. Gamita ang Star Margarine sa mga paboritong recipes sa masakaldireta, mechado, sopas, pork gisado ug uban pa. Perfect po ni isagol sa fried rice. Siguradong mas lami og mas masustansya ang kada kaon sa pamilya ug sa barkada uban ang Star Margarine. Kay ang Star Margarine na ay 10 growth building nutrients sama sa vitamins A, B1, B2, B6, B12, D3, E, folic acid, niacin ug iodine. Nga motabag og hatag og kalig-on, kalagsik ug kusog uban sa saktong kaon ug exercise. Maayo pud ni para sa tibok pamilya sa barato ra nga presyo. Siguradong kaya ang pangandoy labi na og sabayan og saktong kaon ug exercise. Maong dungani og Star Margarine ang mga recipes aron siguradong sustansya ra. Suyo na! I-check ang official Star Margarine sa Facebook page para sa dugang sustansya rap recipes.